akong problema kaniadto pwede na solusyonan kaniya. Ang mga panahon sa panghitabo sukat sa kapanahunan sa among mga katigulangan. Panahon nga ang tribo ni Isan Gamay wala pay namarka nga edukasyon sa ilang hunahuna. Ang ilang nabalaan mao ang pagputol sa mga dagko o gagmayng mga kahoy human kaingin or sunubon. Tamnan og klase-klaseng mga tanong aron dito nila kuhaon ang ilang mga pagkaon. O parte sa ilang panudan sa yura alang kanila ang pagpangayam. Ug kanang tanan nga mga kasaysayan gusto ipasunod ipabuhat sa ilang mga kaanakan. Unsa man nindot na baningap kinabuhi ang panahon mipadayon og namayungan ang gamay kanino sa edukasyon. Saylo na sa panahon nila ni Lolo ug ni Lola, panahon na usab nila ni Papa ug ni Mama. Ang dakong problema kaniadto sa kapanahunan sa among mga katigulangan. Sakit hunahunahon ang mga samad sa kagahapon sama sa kawadon, kalisod ug kakapoy. Hinungdan nga sa lain na usab nga pagtuon, gustong sudlon ug himuon aron makabot ang edukasyon. Hunahuna nga porsigido unta, pero ang mga babag sa panahon na ang kapobrehon. Nitong sugod sa eskwelahan nga may 14 ka kilometro ang gilayon, buntag, hapon, balik-balik kini nga pagabaktason. Kulang sa mga gamit, sinina, pantalon ug tsinelas nga kon mabuslot, mag-isip pa, una, ilisan. Sulod sa tulunghan, usahay magutman, tungod sa kakulang sa pagkaon nga balunon. Estudyante, intawon, wala nakapadayon tungod sa mga lantuson nga kalisod naunda sa pagtuon. Sakit man una-unaon ang mga pagmahay tungod sa wala nakabot na pangandoy sayang. Tulin ang dagat sa panahon ug misabay ang mga sakit nga talanawon sama sa limbong, ila, diskriminasyon o pagyatak-yatak sa kahon. Naitabo kini sa tribo tungod sa pagka-ignorante nga mao ang dakong problema nga hangtod dinhi wala pagayod na waki. Walay nahimo mao ang mga mahan o ginahanag ninyo. Balik sa nandan gi-apply ang sungko dodori nga patakaran. Ang dakong problema kaniadto pwede na solusyonan karon. Karon dinhi kamo ikaw ug ako nga gipakatawo nga mga bagong tubo sa karon nga panahon. Nasayod ko nga gipahimog sa tani ning kalibutan nga kompleto ang pagkatawo nga may una-una sama sa mata nga nakakita kun unsa ang nasa unahan. Ang dakong problema nga mao ang pagka-ignorante sukad sa sinugdan nga mao'y hinungdan sa grabe nga kangitngit nga gisubay tangdalan nga halos dili makita ang duol ra nga unahan. Mao nga kabatanunan mag-usata gamit ang atong mga kaugalingon nga sa pag-eskwela atong siguruhon. Paninguhaon tamang kalapusan sa edukasyon atong maangkon aron madayon ang kahayag atong papadanag iwag sa kaignorante nga silbing kangit-ngit nga giadto sulod sa dugayng panahon. Pabor na karon ka nato ang higayon ang pagkugira nato mao'y siguruhon kay musuporta taman sa gininhawa ang atong mga ginikanan. Buhaton yun nila ang tanan aron kita ang matapangan. Ugas na pa ang gobyerno halos wala nakaayo'y gasto. Dili nato tugutan ang mga babag sa panahon sama sa pagoy-akuyab, pagpangasawa or pagminiho samtang nag-eskwela. Unya na, ug matapos nga makupkanta ang kadaugan, kaya nang higayuna sa katilingban, mutipon na kita
kayang kahibalo tupong nasauban. Sama ngang kangit-ngit mi banos ang kahayag sa sidlak sa adlaw ug mudanag sa kalibutan. Ang dakong problema kaniadto pwede nang solusyonan karon.